Okay mga kamay homes, naata karon diri sa Cordova, Lapu-Lapu para masaksihan gid nato ang ilang gitrabaho nga CCLX bridge. So kani nga CCLX mo ni gitawag na to og pinaka nindot nga project nga nahitabo sa Cebu. Kini sumpay ni ngadto pa dong sa SRP. So ang ato ang pagbiyahe niya pohon from Cebu City to Mactan. Perte ng dalia. Kay anhi man ta dinhi moagi. So mao ni ang update karon mga kamay homes. Kung naamoy plano nga mamalit og project sa Mactan sa una, kung nagduda mo sa una nga mo palit kay traffic lagi, karon mawa na inyong pagduha-duha mga kamay homes kay naman tay mga alternative nga mga agyanan nga perte na yung dalia pagbiyahe gikan sa Cebu City padung sa Mactan nga dili ka kinahanglan mo sakay og ferry boat, musakay ka sa kaugalingon nimong sakyanan. Di ba? Kani mao gini pinaka the best nga way nga dili ka malangan sa traffic kini nga kasada mga kamay homes. Karon sige pa sila og trabaho gyud. Pero at least sige nakita na to trabaho walay putol-putol. So salamat kay tanan gyud sa ato ang mga naglingkod karon sa ato ang panggobyerno, no? Kay ila gining nahuna-hunaan ba? Kani tuwa man gini mahuna-huna Pero karon nahuna-hunaan man gid nila ni. Dili lang sad kutob sa huna-huna. Makita gid nato ang awa na gi trabaho na gyud. So dako kay kalipay sa mga katawhan, sa mga Cebuanos o Kupunganon. Kay tiyaw mo na biyahe na lang ni ang Cebu City to Mactan around mga 5 minutes. Pinaka paspas na siya. Karon mga kamay homes naata diri karon sa SRP, no? Kay atong gidugtungan ang video ganiya nga dito mata sa Cordova. Karon naata diri karon sa SRP. Aron makita gid nato ba nga mao gini ang aktual na hitabo karon. So ang kining project sa CCLX dako kay ni nga project, dako kining tabang sa mga katawhan sa mga Cebuanos ug sa mga Upunganon. Sa gikaingon ko na kaganiya. So, usbon ako, daghang kay salamat sa mga naglingkod karon sa atong panggobyerno nga ila gining nahatagan og katumanan ang maong project, no? Daghan nga miingon nga dili ta angay mga yog pasalamat sa mga tawo nga naglingkod sa maong mga posisyon kay kuno lagi ang kwarta nga gamit sa mga project is kwarta ka na sa mga katawhan. Although uyon man ta ana nga kwarta na sa katawhan, pero kung dili patungod ana nila nga sila mo'y naglingkod diha, di po ni mahitabo nga project, di po ni mahitabo nga ma-approve ni nga project. So wag hapoy katumanan kutob latas pangandoy kung dili tungod ana nila. So magpasalamat ka punta na nila. Walay. So dili lang ta masilo, ayalo mo kasilo sa akong giistorya mga kamay homes kay para nako ako man nga ako man nga opinion, no? So magpasalamat gyapon ta na nila. Magpasalamat gyapon ko na ana nila. So tawhay na kisanan atong pagbiyahe mga kamay homes.
sa mga investors nga nagduha-duha pa pag-invest kaniadto karon, dako usa ni sa mga rason nga mao invest ang mga investor labi na gyud sa mga real estates nga business tungod ani nga bag-ong development project. Kay ang airport ani dili naman kamalangan padung sa airport, mao man ay purpose ani nga madali gyud ang atong pagbiyahe nga tawhay walay hassle. Kaya sa pagkakaroon gyud og ato agyang ipamugos ang kanang duha ka taytayan, wala pa ni nga project nga duha, bisa pag na ferry boat traffic isanan ang taytayan. Pero tindugayan nato kalapos kuyawan pa tagamay kay murag muyog-uyog. Pero normal na siya, dili na siya normal na siya nga reaction sa bridge. So din na lang kutob mga kamay homes. Abangi ang next update ani. Kay permanente ta mag-update ani nga maong project. Ganahan magita ani. Lipay sad ta ani. So daghang salamat mga kamay homes. Please subscribe sila sa akong YouTube channel myhome.ph para updated mo sa next video update ani nga project.